Ibabaw ba mo kanu sa unang giselebrar ang World Population Day? Matud sa Tempo.com. Unang giselebrar ang World Population Day niadtong July 11, 1989. Nga gipanguluhan sa Governing Council sa United Nations Development Program. Inspirasyon sa pagmugna sa World Population Day mao ang gipahigayon nga 5 billion day ni adtong adlaw. Di inaabot ngadto sa 5 ka bilyon ang populasyon sa kalibutan. Kini si Pagto kay Roxanne naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Gipaluyuhan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug sa 26 ka mga Mega Cebu Youth Ambassadors ang Club Mega Youth Convention dili pa lang dugay nga gipahigayon sa Cebu City Coliseum. Ang nahisgutang panagtigom gisalmutan sa duol 4,000 ka mga tinun-an nga gikan sa syudad sa Karkar ngadto sa syudad sa Danao. Tumong sa maong panagtigom ang paghimo og mga Club Mega School chapters nga maoy mulihok sa daiyang proyekto subay sa Mega Cebu ngadto sa mga tulunghaan. Ang nisalmot nga mga tinun-an nagagikan sa University of San Jose Recoletos, University of San Carlos, Asian College of Technology, University of Cebu, Carlos Gothong Memorial High School, University of the Visayas, Cebu Technological University, Cebu Institute of Technology University, Southwestern University, University of Southern Philippines Foundation, Abellana National High School, Cebu City National Science High School, University of the Philippines Cebu ug Young Minds Academy. Ang mga nahisgutang Mega Cebu Ambassadors kay mga kabatanunan nga nagagikan sa nagkadaiyang lungsod ug syudad nga naglangkob sa Metro Cebu ug adunay kapasidad nga mamahimong maayong ehemplo sa uban. Sa laing balita, pagatambayayungan sa Rafi ug pangagamhanan sa probinsya sa Cebu ang usa ka programa batok sa ilegal nga droga. Pagatawgon kini og Just Say No, diin giawhag ang mga kabatanunan sa matag lungsod ug syudad sa pagtukod og Anti-Drug Abuse Council. Ang maong konseho ang magdumala ug magpahigayon sa ilang nagkadaiyang anti-drug trainings. Subay sa panagtambayayong, taha sa Rafi ang paghatag og puntos sa matag lugar at pinaagi sa scorecards diin ang mga mananaog hatagan og ganti og insentibo nga magagikan sa pangagamhanan sa probinsya sa Cebu. Matud pa ni Joey Herrera, Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council Executive Director, ang paglunsad sa Anti-Drug Abuse Council pagahimuon sa Liga ng mga Barangay General Assembly. Ug mao kini ang mga nahitabo karong semanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini sa Pagtuki GG, mayong buntag. Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Ejaka sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuka Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Okay, balik ta mga higala, no? Amo ding iawhagon mo sa pag-post no sa inyong mga komento o tubag sa ato ang pangutana sa ato ang Facebook page, no? Ang atong pangutana, what can parents do to secure their children's future? So ang inyohang mga gi-post ato ni siyang basahon, no, sa ato ang programa og aduna moy higayon nga maangkon ang limited edition Pagtuki t-shirt. Okay, so ato ding yes ma'am Cheryl, no, para ni Sir Eric Manigos sa Barili og ingon usab sa atong mga tigpaminaw. Ma'am, unsaon pag-contact sa inyong office in case na sila inquiries or na mga requests? So, kung lang sir, pwede sila makatawag sa telephone number 416-2528. Pwede ko niya, pangitaon, share. 416 25 28. Sir. Alright. So, Sir Eric, so, no? Moni ang naara sa Banilad ang amo ang office. Nasa Banilad office. Okay. So, mupadayon ta mga higala, ari napunta ni sa atong mga bisita, no? Ang couple nga si
Ma'am Early ug si Sir Joel Obod, no? Unahon siguro na kong pangutana si Ma'am Early. Ma'am, kumusta kita sa pamilya, no? Kaya atong gisgutan man about population. Unsa man ka lisod o baka sayon, no? Pagsuporta labi na gyud sa panginahanglan sa dagko pamilya. So para sa inyo ha ma'am, unsa man kay angay nga abag, no? Alang sa mga dagko kayo nga mga pamilya labi na gyud nya matud pa ninyo tulor man inyo ha, no? Murag kaya ra pero labi na gyud katong mga daghan kayo og membros pamilya. Ako sa akong bahin sir kanang pamilya nga kanang isgutan nga kanang abag. Ako sa akong pag-ako sir, niabag ko sa akong bana kay tungod sa bisag tulo ra ka buka mong anak. Lisod gyapon mi sir. Lisod gyapon ha, maski tulo ra. No, lisod kay. Okay. Ano, kami nagpuyo mi sa bukid sa Lubas, Campus City, Manila. Sa wala pa na nabot ito ang Rafi Microfinance. Sa amo alang pagpuyo. Lisod among pagpuyo sir. Okay. Bisan tulo ka buka mong anak maglisod pa may palit mig bugas, magpalit mo lisod mig pamiliti. Gumikan sa gilayon sa mga sa bukid. Naningkamot mi sir nga unsaon na mo pag kuha na mong pamilya ba? Pagkupot. Nananom mi og uma. Okay, nanguma. Nag-uma mi, nagtanom mi og pepino, mga kanang sanay. Mga utanon. Mga utanon, mga bagyo beans, mga mais. Para lang jud mi maka-survive mi sa among pamilya sir nga unsa among makaon. Nya ako sang tambag sa kanang mga dagag mga anak. Nga sikap ra gyud o sasad mag-ampo tas Ginoo nga unsa ato ang mahimo ba nga giyahan ta sa Ginoo nga maligo na tong lawas nga natay kusog para sa atong pagpangita og pinabuhi sir. Sir Joel, para nimo isip ginikanan unsa ka importante nga kanang stable, no, nga ato ang financial para nimo isip amahan, no? Okay. Ako sir, ako'y padre pamilya. Ako yung ningkamot sa tanan niya. Kani siya sir, di na siya gusto nga mangutang na ako yung kuha niya nga pangutang na ikay. Gusto mo ka nga musod ka mga pamagi nga nila maglisod. So ay ang utang kay ako magardin ko. Namao na sir nga sa sugod mo pagpangutang among iutang 4,000. 4,000. Okay. Kaya tungod sa among galisod akong i-down og motor. Wala akong motor, ikamot ko biyahe. Mao to nga ang akong abot ako sang gihatag diri, ikamot siguro hatag ko mao na nga nabot mi karon diri. Nya karon sir, sino ang motor na impas na mo. Nya mo to kasi nya ang sobra gihatag nimong early para puhunan pod sa pagpananom. Ako may nagkardin. Ako lang ibagi tanang pamagi para makabayad mi. Mo to nga naisobra gapalit ko uling nga uling ba? Negosyo. Ako lang ibiyahe motor. Ang kabulingit ng motor sa lungsod ng Niliagol. Ako ra karga ko kanang tagon ng kasako. Kasakit motor niya. Wala kabulingit ng motor. Bawo ang bang mawo lang gani kay kanang tungod sa kahugaw na to ba? Mao to nga ibiyahe na kaguli. Apatong bugas ana niya mo to nga sa nihinay na mo ang motor naimpas gyud. Okay. Loan niya siligan na mi kay may kumbayan ni kamot niya garden. Ano ba? Ang akong garden sir, ikulakang ito ni sir ito. Muna kita sir ninyo. Mga tamatis, pipino, mga tanan lagi kumaw ko na. Yaman na nga. So morning pamaagihan nimo nga imong gibuhat para mamintinar nimo ang financial nga panginahanglan alang sa imong pamilya. Okay. Very good. So murag nindot na no angay ka padaminan sa uban. Pero akong pangutana sunod, unsa may naka tukmod ninyo? Unsa may nakaaghat ninyo nga moapil mo sa Rafi Microfinance katubang inyong panginahanglan? Mo to inyong nakaaghat ninyo nga moapil mo. Unsa may kinsa may nakaaghat ninyo nga moapil mo sa Rafi Microfinance?
murag ang Ginoo sir nagtukmod ako na. Kalisod. Tungod sa among kawadon ba? Ang Ginoo kalisod, mo'y nagtukmod. Mao ni gagawa na ko na. Adin sir kan. Sir ang Ginoo. Wa ta mang masukamod ani. Kay gitukmod man ta. Pero kana ang Ginoo nagkuha na ko na para nga Nagiya. O giya para maanan ko ba nga musugo pangutang. Mo bitaw mo na wa jud ka mahadlok nga mangutang. Ay wa gyud ko mahadlok sir. Kay unsa may nasi mong una-una nganong nakaaghat gyud ka nga mangutang ni decider gid mo nga mangutang. Ang ako nga na ako'y mga kuan pamagi nga akong mga anak ka eskwela. Ka-eskwela gyud ang atong mana. Kay Very good. ako sir, ako nga gamay ko na sir. Oh. Grade 3 lagi ko. Oh. Tungod sa akong ginikanan nga lisod kay sa una. Niundang ko pag eskwela, ako yung magwangan. Ako ang nagsiuna akong eskwela mo, grade 2 high school mo. Ako, grade 3 ako. Ikaw day early, tanan ko murag malipayon man jud ka, paminaw na ako. Nindot kay paminaw. Kanindot paminaw ang kuan ni Brad Joel. So ang iyahang mga kasinatian og mga saysay ni Brad Joel, pero akong pangutana nimo early unsa man kay imong ika-advise ngadto sa mga nanay pod nga naningkamot pod no aron masuportahan ang panginahanglan sa pamilya. Matod pa nimo tulo ra tuod pero lisod gyud no. So how much more katong mga pamilya nga Daghan. tag napo 12 no. So kana early ikaw unsa ba imong ika kuan nila? Ako sa ikagat sa kanang daghang kay mga anak, Oh. kanang hinahinay sad ba? Kay kanang unsay pangayoon sa atong mga anak maglisod tag hatag. Nya usa sad nganong ako di kay ko mga anak kay usa lang ganing ko pangayo sa kong anak mangayo og bisag 5 pesos lang. Magaingon man kay ko sus kanang sa tulo ka buok na ko bata 15. Nya ako nang tigumon. Dako-dako nang gigog magakuan sir nya. Mao na akong giingon sir nga ang akong aghat sa ubang mga nanay nga daghan sa mga anak. Kanang akuan ba kanang maningkamot para sa pamilya ug sa mga anak nga unsay pangayon sa mga anak atong ikahatag. So mo gyud na siya ang Okay imong na, sir. ikatambak. Usa sad ato sang pagka ano na tong panglawas ba nga kanang Makaya. makaya sa tong lawas nga watay pamation para makatabang-tabang sa tong bana nga unsay pamagi unsay sabot-sabot sa tong pamilya nga unsay angay buhaton. Very good. Ikaw Brad, Joel, unsa man po ika tambag na mo labi ni sa mga bana no agig suporta pod sa mga asawa. Oh, sir kaniyang istorya sir. Oh. Kanang paagi mga bata sakto sa naya nga yang kuha ng katungdaghang mga anak kani nga dili na palabi. Oh. Bawa ka sa tong kalisod nga lisod kayo, ang bugas ang daan mahal na. Mahal. O mahal na kayo niya nga. Sakto gid ang pamilya ning kanang tulo duha mao gyud na siya. Para ninyo. Dili kay nabugat mi ako. Niya usa sa sir kani ako i-kontrol ni kay na sensei kuan baka nang gida doktor gani. Oh. Dinapon ako balay kay mangguwa ang dugo ni kuan klamsya ba? Mangguwa ang dugo ni kuan natin. So mo nang imo pong gikuanan, kontrolar. Ako yung nag-control niya. Oh. Katong inyo ni ma'am nga mura kakabasa og libro ba nga. Correct. Mo i-control. Correct. Kontrol ka nang nga Wami. Natural. Natural. Kamo ra gyud nagsabot. sabot ra. Alright, arita ma'am no. Ma'am Cheryl, mao man gini imong gi-mention gipaminaw gid nila. Yes ma'am, unsay imong ika sulti pod no nining ilahang mga kasinatian po ma'am sa pamilya. Inspiring kay ilahang kuan sir, ilahang story ba, ilahang kuan pagplano sa ilang pamilya kay karon kasagaran di ba dili man kayo involved ang mga laki kung unsay gusto unta sa babae. Magpatuyang lang siguro gihapon. Pero nindot kasi sila ba kay tambayayon gid sila nga maplano og ay niya prioridad gid nilang edukasyon sila hang sumo na tong gitawag nga investment gid sa ato ang kuan ba sa ato mga kabatan-unan para kay in the future sa nila mao man sila muda sa ato ang nasod. So nindot kayo ang ilahang kuan. Unya makita nimo ma'am ang sa ilahang panagway no ang ilahang murabag kanang malipayon sila silahang kaimtang no nakabisad pas kalisod apan aduna gyapon ang nakabangon gyapon sila niya labi na gyud atiman sila silahang mga panginahanglan silang anak. Oo, kay tarong jud. Okay, mga higala, mo break una ta no alang sa pipila ka mga dugang kasayuran ug mga pahinomdom.
Nahibaw ba mo unsang mga nasud ang naglangkob sa 37% sa populasyon sa kalibutan? Matod sa Recorder.com, ang mga nasud sa China ug India ang naglangkob sa 37% sa kinatibuk-ang populasyon sa kalibutan. Apil usab niini ang Asya, pinakadako kong populasyon sa kontinente ang basihan. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gipadayag sa National Housing Targeting System kun NHTS nga gibana-banang 17,000 ka mga kabus nga residente sa syudad sa Sugbo ang mamahimo gihapong miyembro sa Philippine Health Insurance Corporation kun PhilHealth karong tuiga. Matud pa ni Esther Concha, hepe sa Department of Social Welfare and Services kun DSWS, nga nagpahigayon og survey ang NHTS ngadto sa mga kabus nga residente sa syudad sa Sugbo, lakip man ng 8,200 ka mga miyembro sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program, diin nahibawan sa ahensya nga wala na renew ang pagkamiyembro nila ngadto sa PhilHealth. Sumala sa mga nahiunang kasayuran, wala na renew ang pagkamiyembro sa mga kabus na residente tungod sa pagtaas sa premium rate sa PhilHealth, diin di na masigo ang 22 milyones pesos nga budget sa mga gamhanan sa syudad sa Sugbo ngadto sa 37,000 ka mga kabus nga residente dinhi. Sa laing balita, gisugda na sa Department of Agriculture kun DA ang pagpanghatag sa Reconstruction Assistance on Yolanda kun RAY ngadto sa 16 ka mga lungsod sa Sugbo nga gikusukuso sa Super Typhoon Yolanda. Gipanguluhan ni DA Undersecretary for Operations Emerson Palad ug Cebu 4th District Representative Benhur Salimbangon ang pagpanghatag niadtong Hulyo 9 nga gipahigayon sa lungsod sa San Remigio. Lakip sa gipanghatag mao ang 5 ka traktura, 20,780 ka bag sa urea fertilizer, 5,512 ka bag sa binhi sa hybrid corn, 38,000 ka mga grafted mango seedlings ug 79 ka bag sa binhi sa humay. Ang nakabenepisyo nga mga lungsod mao ang Tudela, Tuburan, Tabugon, Tabuelan, Sugod, Santa Fe, San Remigio, San Francisco, Poro, Pilar, Medellin, Madridejos, Daan Bantayan, Borbon, Bugo ug Bantayan. Tumong sa RAY nga matabangan nga mapaayo pagbalik ang ekonomiya, kinabuhi, lakip man panginabuhian sa mga mag-uuma o mangingisda nga anaa sa mihanang bahin sa Sugbo nga labing naapektuhan sa Super Typhoon Yolanda. Ang nahisgutang gipanghatag tipik lamang sa kinatibuk ang budget sa programa nga mukabat ngadto sa 116.4 milyones pesos. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Gigi, mayong buntag. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kun Rafi. Ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance, ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, balik ta no mga higala. Samtang nag-break ta murag daghan kay na istorya si Brad Joel og si Nanay Early no. Unya inspiring kayo ang ilang mga stories mga higala tungod kay ilang gisaysay sad kung yun sa nila pagbangon tungod og alang lagyud sa ilahang pamilya no. So nining puntuha taguti na ko sa pagpasupot nining pipila ka mga announcements unya balikan nato sila si Brad Early, si Brad Joel og si kining Ma'am Cheryl. Okay, giyawhag sa Rafi ang katawhan nga mosalmot sa katapusang hugna sa Understanding Choices Forum niini karong Hulyo 15. Giuluhan ang unang session niini og El Nino, Are We Ready for You? Nga pagasugdan sa alas 9 sa buntag diin sila si Idna Juanillo OIC sa Climatology and Agrometeorology Division sa Pag-asa ug si Engineer Roy Abaya ang kasamtangang OIC sa Field Operations sa Department of Agriculture ang mga dinapit. Samtang ang sa hapon nga sesyon giuluhan og Assessing Risks
nga pagasugdan sa alas 2 sa hapon diin ang mga dinapit mao sila si PhilBox Director Renato Solidom o World Wildlife Fund Philippines President and CEO Lori Tan. Pagahimo na ang maong forum sa plenary hall sa Rafi Eduardo Arboitis Development Study Center sa 35 Lupisana Street, Cebu City. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 418-7234 Local 105 o pangitaa si Sylvia Rosas. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki will have a new segment called Baranggarbo. In Baranggarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay, or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 Local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph, and some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth's role in nation building, and are we ready for the new normal. For inquiries about community, you may email at rafi.org.ph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Okay mga higala, gamay na lang yun atong oras na habilin, siguro atong tagaan sa higayon, no? Una sa tanan si Ma'am Early. Ma'am, gamay nimong mga paambit o imong mensahe alang sa atong mga tigpaminaw. Alang sa mga tagpaminaw karon, ma'am, nakoy ka sugyot ninyo nga kinsa tong wala nakapil sa Rafi Microfinance. So wayig apil ninyo kay mutabang gid sila nato. Usasad ganahan ko sa kanang ilang grupo kay kanang dili bitaw ta kanang kuan ba dili ta murag mapugos. Makapangandam ta kay kanang dili man ta kanang puguso. Andamon sa mudaan. Ma'am, unsa kay imong giingon ganina nga sa una wala gyud lisod kayo, pero karon unsay pagka-sud nimo sa Rafi Microfinance, unsay man yung mga naangkon na nimo nga mga kabtangan gani? Indot gyud kay ang kami sa pagsugod namo sa pag-enter ani sa Rafi Microfinance kanang motor. Nakakaluy sa Ginoo karon na-impas namo kay inigloon ang among pamaagi no. Inigloon namo among pagday namong loan karon ni loan ko og 50. Nya dayon giimpas nako sa motor, sir. Okay. Nya dayon ang akong sagubang ang utang na lang sa Rafi. Alright. Pero unsay gawas sa inyong motor? Unsay mga kabtangan pa kato imong giisgot ganina? Nakahayop ko kanang baka. Okay. Nakabaka ko, nakoy baboy. Kana mo na, sir, garden. So mo ni inyoha plus inyohang garden. Oh, sa simidpi. Nakagamay mi yuta, nakapalit mi gamay sa yuta dito sa lubas. Wow. So mo ni ang mga bunga sa inyong pagpaningkamot. Alright. Giya sa kan ba? Kahitasan. Sa kahitasan. Alright. Ikaw, Brad Joel, ang imong mensahe labi na gyud sa mga kabanahan pod, no, nga nagpakitag suporta pod og pagmahal sa ilahang mga pamilya o kapikas. Go ahead, Brad Joel. Imong mensahe ngadto nila. Ako, sir, salamat ko sa Ginoo nga itagang kong giya nga itagang kong may lawas ba nga makapalikam ko sa akong yung kanang mga plans na buhay ba tabangan ko sa Ginoo gyud nya akong pamilya nga kani akong pamaagi sa ron nga hantel lang iba akong mga anak nga makalampot sa eskwela ana nya kami sa tagas may lawas sa Ginoo nga na nasa mina sa carbon, hindi ba? Kanang mga sabuyas. Na alam mong igamit ang kwarta na mo sa mong iutang na sa kuan. Karong ang iutang ining kuan ba? 50,000. O, na alam mong igamit sa carbon na negosyo mi mao na nga makabay din. Wow. Ambit si mga kamon. Res ni mula bana. So, mo na no mo ni ang mga sulundon nga pamilya mga higala, simple ra to ni sila nga pamilya apan
pinagi sila ang mapagpaningkamot dako kayo nila ning pasalamat nga to sa labang makagahom ug sa mga tawo nga ni suporta nila. Daghang kayong salamat Cheryl ug Brad Joel ha. Unya ma'am, ang imong mensahe nga to sa imong mga tawhan niya ay kalimti ang basig na amoy mga angay ipahibalo labi na gyud sa kalihukan ninyo sa Popcom. Balikan ti kate ha. Yes ma'am. Sige sir, ako lang giawhag ang mga katong mga LGUs na padayon lang gihapon makig-partner sa Commission on Population kay naman sa ni sila ilahang kaugalingong initiative, especially sa ilang mga constituents sa ilang i-encourage nga moadto gyud or moduol gyud sa ilang local population officers, moadto sa ilang mga health centers para ma-access ang sakto nga mga impormasyon sa family planning ug mga services. Nya ila pong gayran is isip responsable nga mga ginikanan ug mga leaders nga gayran ang mga youth, ma-invest gid ta sa health education sa youth sa ilang environment pod para magayran sila kanang tarong makakaton sila og tarong nga life skills. So kanang para ang ilahang ugma pohon ma-develop gud sila into responsible adults. Unya sa amo ang mga Popcom activities ako lang day ipahibaw daan ang publiko nga we have this answer bag-o na mo nga programa alang sa mga batanon nga magayran sila sir baka ng ilahang especially ilahang transition gani from childhood to puberty. Importante kayo. Importante kayo kay di ba kanang moagi magyud og conflict daghan og issues especially kanaging mga issues karon sa mga mauli gina kanang sayo nga sexual encounters nya mapadung na noon og unplanned pregnancy unsahay mga contract pa og mga sakit-sakit. So correct. We have this U4U nga youth hub. Kuan siya more siya naan siya online sir nga mga services nga pwede maka-access sa mga kabatanunan unya ang napod siya teen trail more siya exhibit nga makakuan dito masayra nila ang unsay ang ilahang health, sexuality and reproductive health nila. So mo na siya ang launching na mo is August 4 ato sa Talisay. So mag-invite sa mga media ana para matan-aw gyud nila ba nga ang mga batanunan dili lang kutob lang sa sports clinic pag basketball maliga-liga may nana. So nana tanya inig September 1 mo ara sad to ang katong mga researchers from the UP Population Institute kay ipagawasan nila ang regional data sa katong akong giingon nga YAFS 4 ang 2013 nga data sa young adults fertility and sexuality study. Ma'am Cheryl, daghang kayong salamat ma'am ha sa imong pagkiguban nato karong salamat. Nasa linya makasulod pa ta. Okay si Miss Laffy Canyo. Yes ma'am, good morning. Good morning, sir. Yes, ma'am. Ma'am, ang amo lang sigurong masayran gikan nimo unsaon man pag avail no or unsaon man pag join sa atong mga kaigsuonan sa Rafi Microfinance. Okay. Ang binadjud ka kuan kinahanglan na siya ay kanang negosyo gamay para matagaan siya og puhunan para sa dugang sa iyang negosyo. Pero ang maka-appeal jud ana kasagaran kadto yung mga gitawag nato og middle poor. Katong dili sad pud kaayo, dili man pud pwede katong dato na kay na naman sila kwarta. Okay. Ang kadit pud to pwede kadto pong mga pobre sad kaayo kay ato siyang pakuanon kanang maglisod man siya kay wala man siya negosyo. Unya kana siya kinahanglan gid niya nga kana sad pud sa amo sad pud silang lataon kung nagamit basad nila ang kwarta nga among gipahulaman nga nagamit lagi sa negosyo para mulambo jud sila. Mao lagi na kinahanglan na ay tindahan, na ay gamay nga negosyo or pwede ra sad tong beginners pa nga kanang naa sila mga skills nga kanang kabalo sila mangluto unya manghulam sila diri sa amo og puhunan para magamit nila sa ilang pagnegosyo. Ma'am, quick lang kayo. Asa man ta kinsa may kontakon ma'am in kaso kung mag-inquire sila o buot silang mo appeal? Diri lang sa Minglanilla branch sa amo sir daghan man may branches, we have 18 branches. Okay. Pero diri sa amo ang kuan, diri sa Minglanilla, diri sa Kalahuan, Minglanilla, Cebu at bang lang gid siya sir sa kanang EA nga barbecue. Okay. Adjacent siya sa emergency nga hospital. Sige. Ma'am Laffy, daghang kayong salamat ma'am sa kasayuran nga imong gipadangat ka na karong buntaga.
Okay, sir. Thank you you very much, sir. So mga higala, mao kato si Miss Laffy unya wa naging kitay oras, no? Magpasalamat na lang ta sa atong mga tigpaminaw ingon man sa pinagi sa atong kaubanan sa buhat og si Sir Eric Manigos, no? Daghang kayong salamat, sir. Kaninyong tanan nga atong bisita, thank you kay tanan. Hangtod sa sunod semana sa Samantak na adlaw og istasyon, mayong buntag mga Bisaya. Kaibaw ba mo sa tema sa World Population Day nga gisaulog ni atong Hulyo 11? Kitimahan ang pagsaulog sa World Population Day karong tuiga ug invest in young people today to ensure a bright future. Matud pa sa tempo.com, ang World Population Day usa ka tinuig nga kasaulugan ug giselebrar sa labaw sa 200 ka mga nasod. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ning mga gagmayng kaalam. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang Angayan Timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuka Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Jack sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.